Hi guys, maayong adlaw ka natong tanan. Welcome sa among bukid guys. Karon kay mag-harvest na pud tag mga saging diri guys. Nasubraan na sa kagulang kay nangahinog na lang sa punuan. Ang uban gipangkaon na sa mga mananap. Sayo sa kabuntagon gituba na sa akong bana ang mga saging diri kay taud-taud mo duty naman na siya. Siya akong gipatuba kay para dili mga lubo. Sa gikaingon ko na sa una pa nga dili jud ko expert ani sa pagtuba. Nya perti pa jud nga dang luga sa yuta kay nagsige nag-ulan-ulan diri Grabe hitaka man sa among tumbanan. Ang mga tanom gud naganam-anam nagkadugta sama sa alugbati ug sa luyot dili na makasukol sa mga tubig sa ulan gani nang ana-anam na jud sila kamatay. Wala jud ko kabantay nga nangahinog na diay ang mga saging diri Kini ganing nagsaligra ko kay lagi tugkaran ra. Unya busy pud ko kayo sa mga lihokon diri Wala lang jud ko hangad-hangad ba kung ang mga saging nangahinog na ba. Ang uban ani diay akong gibaligya sa kasilinganan namo kay ubay-ubay daghan man ni. Unya may na lang pud makakwarta ko ginagmay pangpalit ng kumugsudan ba. Lantawan ninyo og gwapa kayo atong saging. Wala jud badyo gani. Ang uban nako silingan moingon nga ting badyo ko ron sa mga saging. Kay ila hagi badyo ko no. Diri sa among saging wala man okay ra man jud kaayo wala jud badyo kaloy-an pod taon. Unya pag human ako diri sa among mansyon ni diretso dayon mi diri sa pikas balay namo. Nagharvest pod dayon mi kay naaman pod gamay nga gulang na pod. Ang uban ani nangahinog pod sa punuan wala lang nabantay gani. Lantawa ilang gipangkaon ng hinog. Wala pod na nila nabantay nga gipangkaon na pod sa mga langgam kay nabisi man pod sila inanswer sa ilang mga modules. Ako silang giingnan nga lutuon nila dili kilawon kay bitukon gani sila. Unya pila may istorya na to diri magluto na pod kog pagkaon para sa among angkan. Kay ikahuman ani manglimpyo mi sa palibot sa balay kay grabe daghanang sagbot na unya pirti pa jud hitaka sa tugkaran. Tigmi jud kayo ilakaw-lakaw sa palibot guys basta ting ulan. May na lang isigi og lingkod sa sulod ba. Ang mga bata akong gipaandam og guna kay tabangan namo guna ang tugkaran diri ay human nilag kaon kay wala pa sila'y kaon. Ako human naman kog kaon dito sa mansyon namo. Akong sudan ginisal nga garbanzos ug batong. Unya pila may istorya naluto na mangaon na sila kay taod-taod magsugod na guna.